So mayong hapon guys no, natagdagat karon kay dako kayo ang hunas. So ang oras din nato karon is pasado alas 5 na sa hapon. So medyo ngit-ngit na. So samtang naglako-lakaw ko sa dagat guys, nakurat ko kay nakakita kog duha ka buok nga kanang dunsol. So naa guys, dunsol ngilad tanawon guys, gidako ang taas. So atong niaging vlog nako guys, di ba? Ingon ko sa inyo nga kining donsol mo kuan ni si Jamo, mo pagawas ni si Ja og lukot. So karon guys, nakakita ko og lukot. So nakakita na jud ko ikaduha ni na nga kanang beses nga nakakita ko og lukot. So na guys, murag ting donsol na jud dayrong kuan na ha. Kanang season nila karon kay na nang gawas na oh. Nilingig tanawon guys, kini guys. Tara ha. May pakita sa inyo guys. Ew, ginoko. Kini oh, kini. Na. Oh. Dapat isa oh. Nilingig kayo guys kay mutaas siya. So karon nakakita jud og lukot. So duol ra sa ila. So dia guys. So oh, nipilit siya sa bato nga naay samo. Tong kuhaon ha. Oh dako-dako di siya nga lukot guys. Oh tanawa guys. Wow. Tong ibutang diri kay kasi makakita pa di ita no. So ingan ni siya guys, mupilit siya sa mga bato. Oh. Mauni ilang kuan ipagawas. Naa. O di ba? Mauni lukot. So kaduha ni na nga time nga nakakita og lukot. So katong una na akong pagkakita og lukot mga kuan na to siya guys, medyo pila na punto ka tuig nilabay. So karon day kaduha, oh. Mauni lukot. To ning kuhaon guys no. Nami ni siya kilawon or ang uban ila ning ununan. Nawa. Oh. So mauni lukot guys. Di ba? Mura siya kanang pansit-pansit. So ato ning dadon. Aw ning ihatag kay kuan man ni kanang di ko kadyo mukha nagingan ni guys. So at mangita pa ta guys basta hindi makakita patag kuano lukot. So ato sa ning saroy-saroyon diri dapita. Kay madyo naman madugangan ni. Kita jud tag lukot. So mo to guys, so na tay laing nakita nga lukot. So maora ni siya. No? So talagsaon ra jud ni guys.